Lami siya. Ang uban nga nato hiling mukan og mga alimango nga lutuon sa nagalain-laing putahe. Apan karon mga kapuso, ani apod di ay tiglutuan og igsotika klase sa putahe. Sama na lang sa land crab o mas na ilang kagang. Busa mga kapuso, ato kining sayran og tilawan kining laing matang sa pagkaon nga siguradong lami siya. Sa mga nagkalain-laing dapit, lahi-lahi ang pagtawag sa mga tao sa kagang o land crab. Sawa kaayo makaila sa kagang, pasagdan lang kining magkamang-kamang sa bisan asang dapit sa kabaybayunan. Apan ang uban mihimo na gani sa kagang nga sudan. Dinhi sa sitio Pungtod sa barangay Simala, lungsod sa Sibonga, lahi kining gitawag nila nga kagang. Kung makabisita ka sa lugar, makita nimo kining mga dagkong bangag nga nahimutang pipila ka metros ang gilayon gikan sa baybayon. Among naila-ila si Manong Manolito Moratas nga ilado na nga tigkuha sa kagang. Kainan lang ko ipasong, magsigin akong kuha yun. Di para sa una nga dito mong bahay sa atong dito yung tigbaybayon. Ang kanin kami diri ani, kaya namin sa river Sapa, nga nabalhin namin. Og nan lang ko ipasong, magsige ko pamamasong magtigom yung pan. Naabot ko sa una og San Fernando og kanang Panumbod sa kagang lang. Gamit niini ang gitawag nila nga pasong. Makuha na nila kining matang sa kagang nga muguho lang matag gabi. Ang pasong ginama sa mga kawayan nga adunay lock. Ipamasok ang pasong sa bangag matag hapon nga maoy sudlan unya sa kagan kung mugawas na sa bangag matag gabi. Matodiya nga mailhan nga ana ay sud nga kagang ang bangag kay napalibutan kini og mga dahon-dahon nga maoy ilang kinaon. Sa pagkamuntag na makuha na nila ang mga kagang og lamingon sud sa pipila ka adlaw. Humani ini, limpyuhan kini og tarong og kuhaon ang kinaon og dinhi na nila sa gulan og mga lamas. Apan daw ang nagpalami niini mao ang kinudkod nga lubi nga gibutang sa buko-buko sa kagang. Ug mao na kini ang ilang ginataang kagang nga mag-aso-aso pa kuntang tangon ang tipaka. Ako na may magkuha diri og may lang na order na aday magkuha jud ko. Kay way order di ko magkuha. Og na order, okay, way problema ako na gyud buhaton. Matudo sabi Manong Noli nga daghan na ang nag-order ug nagpaluto usab niya niini. Amo kining gipakita sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 ug matod sa Fish Regulations Officer nga kinahanglan usab nga tan-awon ang ubang lugar kay aduna sila'y laing-laing tawag niini nga kasag. Daghan man ang mga term god, no? Daghan kaayong termino nga ilang itawag pa rin anang dunay mo tawag aning kasag. Depende sa ilang local names. Pahimangno lang usab sa BFAR nga to sa publiko nga dili magpasagad og luto o kahakaon sa kagang kay adunay mga kagang o kasag nga angayang likayan kay makahilo. Ang atong concern is unsay mga klase sa crabs nga makahilo, no? Usa nga na-identify din sa atong region is kaning family Santidae, no? Nga klase sa crabs nga ato ng proven scientifically
through research na makahilong yun. Uban ni Lian Singkulan og Jovel Obiso, Chelo Valiana, Palitang Bisdak.